and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Oh, may nanuktok. Ako, Lilion. Kinsa ka, Agnes? Si Kapitring. Dali, Kapitring. Karodi? Nagkakita ba ka mo si Kalosyo? Nagkita man? Unya? Wa man? Unsay man, Kapitring. Gisurveillance na siya sa mga kaaway. Giimbita ko siya ng Colonel Ronald Joaquin. Kay nagduda niya. Pero wa man makalusot ang mga kaaway. Kay wa man gid mo title nato si Kalosyo. Nagpabilan magapon siya matinud-ano nato. Mao nga. Dako kayo kitang sayop. Karodi. Dili traidor si Kalosyo. Pero dunay grabe kayong traidor sa partido. Ug dugay na natong gikauban-uban. O, Kapitring. Oh, dili traidor si Kalosyo. Nga nakita man siya nga nakigkuyog sa kaaway. Sa ako nang gikaingog mo sulti ni Kalosyo nga rin ako nga nag-imbita siya sa militar. May mga pipila ka mga pangutana. Apan bisan og giunsag balibali og pangutana si Kalosyo, apan wa gyud nasayran si Colonel Ronald Joaquin. Tungod kay dili gyud mahimo ni Kalosyo nga magluib, magbudhi og mo traidor si Kalosyo sa revolusyon. Apan ang matuod nga traidor ato uban-uban. Ug maoy matuod nga traidor. Kinsay nagsulti ni Kalosyo nga dunay matuod nga traidor sa lakayo? Kinsa? Si Colonel Ronald Joaquin lagi. Taan, miss. Ginganlan bakon kinsa? Kapitring, ginganlan bakon kinsa siya? Kapitring! Si Karodi, si Inko Dodong, ang tigatag na itong info. Gisakas mga pasista sa ilang bahay. Luhay kayong tiguang, kikuyod sa mga demonyo. Ikarga ilang sakyanan o gidaas kampo. May nakatimbre kunos mga pasista nga dunay mga mapulang manggugubat nga niya karon sa patag. Mamali kita sa kota. Kamiri. Unsay mong gihuna-huna? Kamiri, unsay? Kamere. Wa ko'y gihuna-huna, Karodi. Mubiyan na ta din eh. Kapitring. Diyan ako. Una mo. Ha? Karodi. Una na mo. Magpauwahi ka na, Sap. Ako na may baho sa kong kaugalingon. Lakaw na mo. Lihok na mo. Tana, Kamere. Dali na. Tana mo, mga kawan. Doon na kayo sakyanan. Ari na may Karodi. Mapabilit ko Karodi. Kuyugan ka na ako. Ayaw. Lakaw na ka, Tito. Sige, ikaw mahibaw. Amping. Ano ito rin, Eloy? Anhi ta rin eh. Ano siya? Eloy, kauban ni sila si Inko Dodong. Mao ni sila ang tigatag namo og informasyon. Lucio. Saka ninyo, Crispin! Ibagnos ninyo kung magpagahi-gahi! Ingna ko kung musukol! Kibukaan ako siyang ko! Nga ni Martilyo! Oil ako kasawa! Huwag siya labot! Ako bakot yan ninyo! Kay musukol si ko ninyo patay! Ay! Isukol gini ay! Sukolo! Puwatanan ako! Diyan lang kasyo! Aray lang ko, Eloy. Manigarilyo ko, Dre. Tabi mo! Tabi! Buhi siya! Buhi siya! Buwang ka!
Lucio! O baniuna ko. Palihog lang, Lucio. Roddy! Gusto na! Patay na ka na yung kumanda! Ruben! Gusto na! Nawa si Lucio! Sinuwa si Lucio! Nawalik si Lucio! Huwag sa busa sa kaya! Ngano man! Abot lang! Huwag may bao! Hain mo di ang animal nga Lucio! Basta nawala siya nun! Bari! Ito George! Usuya ko bato dito, ha? Ambil ang parang lang TV. Ambil! Uy! Usuya bato ako, ha? Ito mo servan mo akong paa. Patyon ko ni Bulay para ebidensya na! Namisukol si Robin nato o ikaw na igo! Para plantin ni huwag ka kasabot! Huwag na may tsurang o at tutuhan na! Lagaw na! Mahinutil na ko ni Bulay, oy! Ang uman magpabilin! Ang uman ka rin ako! Move! Ihunong, Denisyo. Wikas ka na. Bisag magpatol ka pa dito sa inyong kampo yatol tika, Roddy. Ihunong! Major Roddy Almendras. Usa ka DPA. Usa ka di ay kanisa. Grabe. No. Bungkag na imong takuban, Major Roddy Almendras. Sunog ka na. Paig ka na. Huwag ko kahadloki ang bisang unsay may tabo na ako, Lucio. Ayan, magasyo! Gipagita ko nila. Nangita na sila kanako. Kung patsyon ko nimo, patsa rin ko. Dili ka niya makatiwas si obisyon. Patsa na ko. Nagpundok pa kong igo-igong katarungan aron patyon ka. Dili pa igo ang akong napundok ng katarungan. Isipan nga mo'y nakaanghil ni mo. Kung matimbang ko na niya, ang gidaghanon, og mutidlom na ang gibugaton sa maong timbang. Bisan asa ka pandapita o niya musuksok. Lugitong tagit ka. Lucio, naglagot ako ni mo! Kuhaan ninyo si Lucio, di asmenteryo. Kinsani! Kinsani! Katog na kuloy. Kano kisamok mo kunin mo? Puta lang diha, sir. Ana ta magsulti og mayo. Nakatog rin si Lucio. Ipakatog. Nagdugo ang on, Lucio. Unsa? Ang turon, wa pa makamatngon. Nanami paingon diha, sir. Naghuot mi sa usak sakinan kay ang usak sakinan na wa. Unsa man hitabo aloy? May bawa na to, sir. Kung magkamatngon na si Lucio. Out, sir. Good evening, Colonel Ronald Joaquin, sir. Major Roddy Almendras. Siya to? Pwede imbitahon ta ka. Magkapi-kapi lang gud ta. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!